Usa ka establishmento sa General Santos City giransak kapin 1.3 million pesos nga kwarta natangag sa kawatan kinsa nasayrang trabahante rasab di ay sa maong tindahan. Matod sa Bula Police, Agosto 8 na matikdan sa tag-iya sa tindahan ug Agrivet Supply sa Kagampang Street, Barkada Janga South, nawala ang iyang 1.3 million pesos. Dihang gi-check ang CCTV sa ilang tindahan, nasayrang Agosto 6 sa gabi pa ay nahitabo ang pagpangransak ug nakitaan sa footage nga ila lang sab trabahante ang sospek. Gila kini nga si Jolito Itang, 21 anyos ug residente sa Barangay Ligaya. Sa karon padayong pang ginapangita ang sospek human nakaikyas ug ginaandam na ang kaso nga ipasaka batok kaniya. I-identify nila yung tao. Alam niya kung saan yung pera. Natago yung pera. So, first dito or privado.